Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Suportahan ni mamamayang Liberal Representative Laila De Lima si former Vice President ug Naga City Mayor Leni Robredo kung magdesisyon siya nga mudagan isip presidente sa 2028 national elections. Para sa kongresista, si Robredo ang most winnable candidate ug adunay pinakadakong tyansa nga madaog isip pambato sa oposisyon. Kumpiyansa usab siya nga kaya ni Robredo nga masulbad ang isyu sa korupsyon sa nasod. Bisan pa sa balik-balik nga pahayag ni Robredo nga sa lokal nga pagdumala pa siya mag-focus, nagpadayon gihapon ang paglaom ni De Lima nga mahimo pang mausab ang desisyon sa former Vice President. Bag-o lang usab nagkita si Robredo og pipila ka personalidad sa oposisyon apan nagpabili ng iyang baruganan nga wala pa sayay plano nga mudagan pag-usab isip presidente ug wala pa niya kini reconsider sa pagkakaron. Sumala kan De Lima, daghan pa ang mahitabo sa wala pa ang 2028, maong lisod pa matagda ang dagan sa piniliay. Sa katapusan, si Robredo ra gihapon ang makasulti kung mudagan ba siya sa sunod nga presidential elections. Sa karon, padayon nga gipakusog ang hanay sa United Opposition. Gawas kang Robredo, naglutaw usab ang ngalan ni Senator Risa Hontiveros isip usa sa mga posibleng pambato sa oposisyon nga una nang ipahayag nga andam siyang mudagan isip presidente o vice-presidente sa 2028. Kini sa mga atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages ni News 5 para sa mga balita ug update. Amping tangtanan.